Pangutan na bradsok, matud pa sa Canon Law bradsok, Code of Canon Law, page 991, Paragraph na. paragraph na bradsok, no? 991. Nga nag-ingon dito bradsok nga makadawat lamang kita sa mahal o yamot nga lawas ug dugo ni Ginoong Hesukristo kaduha sa usa ka adlaw. Dinhi bradsok sa Code of Canon Law nga makadawat lamang kita ug makakalawat lamang kita sa lawas ug dugo sa tong Ginoong Hesukristo kaduha sa usa ka adlaw. Ang akong pangutana ni bradsok, kumutambong ko sa misa bradsok sa tibuok misahan makatambong barong ko og 7 ka misa unya mukalawat ko bradsok. Wa ba ko makasupak ani sa Code of Canon Law bradsok? Palihog ko og pagpatin-aw bradsok. Ang gitugot, kaduha ra kita mo kalawat sa atong pagsimba sa lain-laing takna, no? Palitan sa alasay sa buntag mao ba na misa nga imong atong debosyon, atong obligasyon Domingo, pero pagkahapon kay kuan man haya sa atong parinti, ako bang parinti niya moagig simbahan misahan, niya mukalawat sa ko. So kaduha na kutubra diha. Pero mga 5 na ka misa nga mga panaad ba? Doon ako imigong doon ay panaad nga sa Domingo katugin na siya musimba. Pero ako kay bawag katuo ba siya mukalawat. Basta duha ra gyud ang gitugot nga pagkalawat. Ang tuyog tumong niya na nga dili na sa termino pang in English, mechanical murabag wa nay bugat nga pagtamod nato nga that is the Eucharist. And the church says, the Bible says, that is not a symbol of the body of Christ. Kaya nga ban mo kung simbolo malana, anong madlok mata na, dili na simbolo. Humans konsegrasyon, matod pa sa simbahan, dili. Language of the church, that is Eucharist, that is Christ. The substance of the bread ceases to that, but the transubstantiation come nga mao na nga tinuod na nga lawas unod dugo ni Kristo dili na tinapay o dili sa na simbolo kay kanang mga puong ni Kristo sa labtunon pero bugat kayo. Hoc est inim corpus meum accipiti it mandukate. Kuha ka mo kaon ini, kini mo akong lawas. Wa mo siya mingon nga simbolo ni sigong lawas. I am using the figure of speech metoneme. Wa man. This is my body. Hoc est inim corpus meo. Nya mandukate. Kay pung Ginoo mo nang audiveres, listen, maminaw mo, mamati. Pero ang gigamit sa itong Ginoo, mando kaveres. Kuha, kaon ka mo nini. Kaon yun. Nya, daghan magimingon, doon na pag mga malibkas tingalis, mga ministros Ginoo nga mingon nga simbolo. Ang mga tao, di na mudawat nining simbolo sa lawas ni Kristo. Please, we should not use the word simbolo after the consecration because that is real Christ. That is literally told by the church nga lawas na ni Kristo. O maglantugi ta, maka taas kang lalis, ang Ginoo mo come in for a miracle. Tagkang kay milagro sa libro ni Joan Cruz nga Miracles of the Eucharist mo hinumdum lang kog duha katong sa Lanciano City, Italia. Pare man itong nagtuo lang nga simbolo na iyang misa niya. Dali-dali pag misa kay dili mo kay mayroong danon para niya that reality happens. O kurog siya kay ang iya nakita ang ostia ka naglingin nahimog yung karne gawas sa tunga ang gamay. Kita gyapon puti ang ostia pero just the same. That is the body of Christ after consecration. Niya ang bino nahimog yung dugo. Kunya gi tabangan siya sa mga sakristan nga dagko kay murag katumbahon man ni kurog man nervyos og diya sa mga dagkong nanimba og ilang nakita gyud yan natawag diya ang kardinal nga mo'y mitiwas sa mesa ya dito sa kining Belgium diya sa
mga Hudiyo nga kini nagdumot sa mga negosyante nga moaswagon ng ilang gihuna-huna na nayanting-anting nini mo ng kalawat, kuhaan ang ilang gikalawat. O katag nilang ustiyag, mga dunggab-dungan, sidlit ang dugo. That is not really simple. Real blood of Christ. Real flesh of Christ. Mo nang Ginoo nga parehagos mahal nga birhen nga wag ituhoy nga Immaculada Conception sa 1854 gidefine man ang dugma of Immaculate Conception. Nagpakita ang mahal nga birhen ang utana si Bernardita Soberos, katahong nining bayhana. What's your name, lady? Og ningon nagbabae, my name is Immaculate Conception. Nga kungan Immaculada Conception. Natali yun. Og tinaw sa milagros Ginoo, pinagis pagpadas mahal nga birhen, nga malitok yun siya ngabil, nga siya Immaculada Conception. Mao ni ang simbahan nga gipuy-an sa Dios ug naa kanunay ang Ginoo uban nato magpakitag mga timaan ug milagro aron mohunong ang mga pagduda. Yes, the accidents of the breed remain sa atong mga ginlan og dogmatic teaching on that. Ang iyang kahimtang sa pagkapaan nga accidentals, ang kulor, ang lami, baho, paan lagi hapon. Paan lagi hapon. That is the accidents. But the substance, mo na ang iyang kinahanglan sulod nga kahimtang lawas na dugo ni Kristo. Ngano kay ningon si Kristo, I am the bread of life. Whoever who does not eat this bread and drink this blood, there is no life in him. Gawas nga mutuo siya nga kung tinapay kinabuhi. O mutuo siya, pinagisat siya ang pagkalawat. Kundi siya mo kalawat, way kinabuhi diya kaniya. Mo na bugat kayong gisulti sa itong Ginoo. So mo na nga magpasalamat ang doon natay Holy Scripture, because in the time of class and debates nga maglaygay na ng debating doon nagaroy kayong human, pero ang mga buutan nga tao ang nagtuon sa teolohiya sa mas mga pare mulingo-lingo kay naa nasuwat man na dili na simpulo tinuod yun nga lawas ni Kristo. After consecration, we cannot say bread. That is the Eucharist, meaning Christ Himself in the appearance of bread. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa akong pangutana Brad Sok. Niya ato ning tagdon Brad Sok ang nagpasupot diri sa pangutana gikan ni Herms Ruina, no? Suki kay ni nato Brad Sok. Nagingon dinhi, maayong gabi Brad Sok. Mangutana lang ko, ngano man wala man maintra ang Book of Enoch sa balaang kasulatan o Biblia. Og tinuod ba kini nga si Enoch ang nagngalan sa ngalan ni Noe or Noah nga iyang apuhan? Palihog ko pagpatinaw Brad Sok. Ang atong simbahan mo'y atagan sa Ginoo o otoridad sa pagpili unsang mga libruha ngalan na to inspired by the Holy Spirit. Wala yung sa San Agustin nga nakaamgo siya sa kalawom sa gahom sa Dios kagihatag sa simbahan. Ngayon sa dili magkumutuo nga kining tibuok dining suod ining Biblia linamdagan sa Espiritu Santo. Kung wa pa moingon ang simbahan, this is inspired by the Holy Spirit book. Libro kining linamdagan sa Espiritu Santo. Thus I accept. Thus I really believe. Because that's what it says. Matod pan San Agustin. Okay, basa ka ng mga libro sa Chronicles, Kronika, sa daghang kay mga istorya, lain-lain nga mga kage sa gira niya. Ay, may Holy Spirit din eh. Pero ang unod ug ang tuyo sa maong mga panghitabo nga gitugot sa Ginoo nagatanom og buhing binhi sa katuyuan nga Dios nun. Manang kanang tanan inspired by the Holy Spirit, though daw na sa mga pung nalitok niya ni Satanas na sa San Mateo 4 mingon Satanas kung ikaw ang Mesiya o manunubos ba kung higutom ka 40 kadlaw wa kay kaon
kining mga bato buhatang at tinapay kana. Satanas, dili mabuhi ang tao sa paan lang. Mabuhi usab sa pulong sa Dios. Pahawa. Nya patuosad ang yawa nga siya tag-iya kining mga gingharian ug matahom nga syudad lakip sa natanan nilang bahandi. Akong ihatag nimo kun muhapa ka pagsimba kanako. Nasuwat na Satanas. Satanas nasuwat na. Magasimba ka sa Ginoong Dios. Lakaw ang yawa kay lupig siya. Gusto kang mo tubos, gusto kang mo bilib ng mga tao. Sa kataning taas kayong templo, yamba. Kaya nasuwat sa Salmos, suluhan 21, sa nayon ka. Aron nga di ka magaras, di ka mabiyan. Satanas. Pahawa. Huwag ni pahawa Satanas na lupig, niabot ng mga anghel nagalagad kaniya. Muna nga, kanang ngan nga inok suot man na si Biblia na sa Genesis 5:24 may usa ka tawo kapito nga kaliwat gikan ni Adan. Kapito ha gikan ni Adan nga nagbansay sa kaaghop kamapunganon hanumdum siya nga usa sa anak ni Adan nga mao si Cain nga masuk-anon bisan ang iyang igsuon nga pinangga kaniya ni pulihan ang iyang gugmas kabangis iyang ipatay mo nang pulihan ni Inok sa kaaghop pagkamapunganon di siya masuko og mo na nga nahimut ang Ginoo samtang naglakaw gisakgaw siya gida sa panganon ngadto sa langit nga nasa Genesis 5:24 mo na nga way libro wa sad siya makasuwat kay gidamos Ginoo sa langit mo na nga ang tinuray wa siya kasuwat og libro na suwat ang iyang kaagi og kinabuhi sa usa sa mga libro nga gisuwat ni Moises ang Genesis mo na nga atong tubag sa mga